Sige. Ano pa? Tapakpak ra biba, di ba? Ya. 3 2 1 go. Go! Yes! Yes! Go! Una balik. Go! Yes! Go, go! Go! Yes! Ay, ano, lubog? Ano ba? Yay! Oh, ay, ano bro, ano? Yan ba? Yay! Woo! Ano ba? Ano kon? Yay! Woo! Ay, kimbot-kimbot, lubot ba? Oh. Biba ka ba? Kung ano ka ba biba? Okay. Size. Ano ba? Okay. Yay! Sige! Ano? Magpaglaban. Yay! Sige, sige ba? Oh, yun na ba? Kusga na yung tingog. Kaldero, katulog ka. Pak! Ay, tawa na mo ha. Kuan gaw. Eh, day yung kaldero na post kada na. Post kada musul bihunat mo na. Kay mo to post. Ano na? Oh. Ang paspasan mo kada ng kahoy. Oh, ano? Dagan na me. Di, unya katawa ha. Tagana. Ikaw ada kiplin mo? Ha? 3 2 1. Balitag di babalik ikaw buhi nang gidaon. Okay, ha? 3 2 1 go. Go! Yes! Ha! Go, go! Ha! Go! Yes! Ha! Balik mo kapon? Balik? Ibalik mo. Balik daw dis. Ibalik. Ikaw. Talikod naman ko niya.